Oh, guys, nalami ka ron dari sa. So nalami dari sa durian farm ni Bricks. Bricks. So mo na ka amigo na datoon diri sa Davao. Nasa 500 ka punuan na durian. So tara, nagatkat na. The durian owner. Sa mga dalaga din na diri na mo. Paki-add lang baby Brex. Bacos. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Ano yung napagak? Hello, uy. Hinog na lagi ka, hinog na ka. Hinog, wa pagi ba ako? Hinog. Nanay gamoy. Nay gamay? Durian! Grabe. Oh my goodness, durian. Ladang. Tarungag uyog kol. Simuta lang. 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. Dili ata ako yawon. Oh, karnero. Pero, isa. Grabe ka dato na amigoy. Na. Tara, humot na. Ano yung mata? Yun, humot yan siya. Yummy. Oh, dua na. Oh, durian mo din na. Kaunan gulo to na, uy. Tang. Ang mga ngarit ug lubi. Grabe ka dato ni akong amigo. Uy, kalubinan, durianan, sagingan, hayupan. Nunsa pa ba yung gustog sa iyaha? Tanan na. Buhi na mo. Ay, bitin. So mo to, panguha na miog, butong. Guys, taga Biaw ron ni ka, Biaw Matina. Biaw? So, ka kay hawd ka mamili. Yawa ka. Kini guro, ni upat. Ako ba pinakamaayang mga rito idol. Hindi ka na upat. Katupat ba? Lahing na na. Kani isa? Lahing na kato. Tunggag may ba? Kani. Gamay yun eh. Yun oh. Buwa ka be. Guys. Sundang ako. So mauto, nalami karon sa farm ni Bricks. Shit ka ilig. Tagkan kayo gayop, hayop pa imo. Mga hayop jud. Ayop yun na. Yun oh. Oh. So mamutong paglibre. Bodo. Ngayon ba? Sakto na. Yun, meron. Ano ma? Oh, mukhaon na siya butong. Kawatag butong. Guys, kung uyabon dyan niyo si Bricks, ay durianan, butungan, sagingan, hayupan, di na mo mapas mo. May motor. Problema, daghan lang mo. May mga uyab. So gikan mi dito na sa pikas na side. So karon mamalhin mi sa
Pika side sa farm ni Bricks. So, mano giingon sa inyo na siya yung mga 10 ka-ektaryang durian. So mano mga 500 to 1,000 ka punuan ang yan durian karon. Saan ni kape? Saan ni? Durian. Na namin nakuha itong duha ka durian. Yan, sakto na to kaunon karon. Pomelo. Batuas akong barkada, oy. Napay pomelo. Grabe. Oh. See? God. Buungon. Taga nagbunga silang buungon, uy. Pero pila ra dito. Pila ra dito kabuk. No. So, mga to. Yun, durian. So na dyan meron rin guys, di dyan para manguhag durian. Di may mga kat. Ngita ramig tagak sa ngita ramig pulak.